Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, ikapito na ron nga adlaw sa atong Misa de Gallio. Kinsa ninyo dinhi ang perfect attendance? Taas ang kamot. Duha na lang kaadlaw ko ang ma-perfect na gina ninyo. Congratulations, pwede na mo mga matay. Lagi, mo na tinuod good. Nya kamo sa nga karon pa ni Simba, basin pag makabawi pa mo na pay duha ka adlaw. Kining atong pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, mao ni ang atong gisintro niining atong Misa de Gallio tungod kay siya man ang modelo ug siya rasad ang buktong agianan sa atong koneksyon ngadto sa kaluwasan nga gihatag sa atong manunobos nga iyang gianak. Busa padayon natong iampo pinaagi sa mahal nga Birhen Maria ang tibuok kalibutan, ilabi na gyud ang atong mga leaders sa atong nasod ug sa mga nasod nga dili unta sila magpalabi sa pagpataas sa ilang kaugalingon hangtod nga isip alagara nila ang ilang kanasuran ila na noong gipangguba o gidagmalan. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga naghatag nato dinhi sa ilang mga suporta, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots aron matuman ang ato mga proyekto alang sa mga kabus ug alang sa simbahan. Hatagan unta sila sa Ginoo sa kalinaw ug kalipay ug kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O makagagahom nga Dios, paunhi og pasundi kami kanunay sa imong grasya, aron kami nga nagpadayon paglaom sa pag-abot sa imong anak, matabangan sulod niining kinabuhia karon og makadangat usab sa umaabot nga way kinutuban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Ug sa nalutas na niya ang bata, gidala niya sa templo sa Ginoo didto sa Silo. Nagdala usab siya turong baka nga nagpanuigog 3 ka tuig, 1 ka bakid nga trigo ug 1 ka puntil nga panit nga gisudlan niya bino. Unya giihaw nila ang toro ug ilang gidala ang bata ngadto kang Eli. Unya mingon si Ana kang Eli, "Kung nahinumdum ka pa, ako katong babayi nga mibarog dinhi sa imong atubangan ug nagampo sa Ginoo. Kining bataa ang akong gipangayo sa Ginoo o gidungog niya ang akong pag-ampo. Busa gitugyan ko siya sa Ginoo aron mag-alagad siya kaniya sa tibuok niyang kinabuhi. O gisimba nila didto ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, ang akong gahom gibayaw diha sa akong Dios. Akong gibuntog ang akong mga kaaway. Nalipay ako sa akong kadaugan. Ang mga panasagamhanan nangabali, samtang mahuyang nagabukos o kusog. Ang mga busog na pasulog pan, samtang ang mga gutom nangahapla. Ang landay nga asawa ng anak o 7 kanak, samtang ang inahan sa daghan nagaminga.
Ang Ginoo nagpahamtang sa kamatayon ug naghatag sa kinabuhi. Nagabanlod siya ngadto sa kahiladman ug nagabanhaw siya pag-usab. Ang Ginoo nagahimo sa kabus ug nagahimo sa daton. Siya nga nagabanlod sa ubos ug siya usabang nagabayan. Iyang gibangon ang hangul gikan sa abog, gikan sa abog iyang gisa ang kabus. Aron paglingkod kanila uban sa mga hamili, ug paghimog may mayaong trono sa ilang kabilin. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaw ikaw, O Ginoo. Unya, miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan, tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag niya ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw.
Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom o iyang gipapahawa nga way dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon og nahinumdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham og sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga tulo ka bulan uban kang Isabel og unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining atong Ebanghelyo mao ni ang tubag ni Maria sa pagdaig ni Isabel kaniya nga niingon si Isabel na puno sa Espiritu Santo. Si Isabel niingon, bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong gisabak o gidaig. Pag-ayo ni Isabel nga niingon siya, ngano kaha nga miduaw manako ang inahan sa akong Ginoo. Sinan ka ng inahan kas Ginoo. Lingay mong tupad ingna ikaw magmabdos ka Ginoo sa kay imong bation. Ma-proud ka kana lang ganing uban gikabit lang og mga dato. Proud man gani kayo magsakay-sakay sa sakyanan ug magpuyo sa balay nga gipahimos usa ka dato. Nganoan sikat kay usa siyas mga kabit sa inilang dato, di ba? Nakabit siya sa celebrity, napaanakan og celebrity, bisag wa pangasawa pero anak ni ano. Ambot proud baka mo kung mapaanakan mo pari. Wa say siguro no. Labi na yung obispo mo ay makapaanak nimo. Basig ma-proud sa ka. O gani naidaghan kay karon mga isyo nga giatubang ang atong simbahan kay nay uban proud kayo nga na-relate silag pare, na-relate silag obispo, na-relate silag cardinal. Ganahan kita ana kung ang na-relate nato mga halangdong tao. Si Maria ang nagpaanak niya Ginoo. Pero unsa may gisulti ni Maria diri? Kamatuoran. O unsa may kamatuoran iyang gisulti? Ang nagpaubos, ipataas. Ang nagpataas, ipaubos. Simple as that. Muna ang gidaig ni Maria, dili ang iyang kaugalingon, ang iyang gidaig ang Ginoo. Ang iyang kalipay, wa magsukad sa iyang kaugalingon, iyang gideklarar nga ang iyang kalipay naa sa Ginoo. Lingay mong tupad. Ang di mo lingi, mapahitason. Okay, kanang mapahitason, tulughoy raman ang naong stiff-neck people. Di man na mo lingi-lingi sa iyang isig katao. Gilingay mong tupad. Inakinsay imong gipasalamatan anang imong naong. Kanang imong buhok, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imong kilay, kinsay imong gipasalamatan ana. Kanang color sa imong naong, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imong mga tato sa imong lawas, kinsay imong gipasalamatan. Kanang daghan kay nimong mga ariyos nga naglinyas imong dunggan, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imong balay nga gipuy-an, kanang imong sakyanan nga gidala, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imo karong asawa, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imong bana, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imong anak, kinsay imong gipasalamatan. Sa imo karong mga degrees nga nakuha, kanang imong masteral, doctoral degrees, kinsay imong gipasalamatan. Ug ako sad mangutana sa ko nining kulikta, kinsay akong gipasalamatan. Ana, kay usahay ra ba masango ta sa tawhanon nga
mga tinubdan kunuhay sa grasya. Pero malimot ta sa pag-angkon nga kini di ayong tanan di gyud ni gikan og tao, gikan Dios Ginoo. Why maayong butang nga nias kalibutan nga gikag tao, gikan ginas Ginoo tanan. Ang tanang bati nga butang nga makadaot sa tao, makadaot sa kalibutan, gikan as tao. Pero ang tanang maayong butang nga makatabang sa kinabuhi, makapreserbar sa atong kalibutan, gikan as Ginoo. Ay ginag ang kuna. Ug ikaw gopa-gopa kag naong maayo na dili. Kanang gwapa ba o gwapo og naong maayo na dili. Kusga. Kanang batig naong maayo na dili. Di gyapon na maayo no. Di na maayo Nakaron unsa may buhaton sa gwapa o gwapo nga maayo man na ilang naong sa matas kalibutan, di man sila'y gahimo ana, dili sila magpagarbo, dili nila unta tamayon ang mga batignaong sa standards kalibutan, dili nila bulihon ang mga batignaong, di ba? Kanang daghan kag kwarta maayo na dili, maayo. Kanang wa gyud kay kwarta karong Paskuha, maayo na dili. Wa gyud nay ayo. Wa gyud ayo. Bitaw tinud-anay. Karong Paskuha o wa gyud kay kwarta, wa gyud ayo. Nakaron unsaon man nato paghimo aron mabalanse. Kamong na ay kwarta, hatagi og mga pinaskuhan, hatagi kaayuhan ang way kwarta. Kamong mga negosyante nga naay ginansya, tagai sa din tawag bonus og 13th month pay ang inyong mga empleyado. Ayaw tangkyuha ang bonus. Labaw na gyud tangkyuhon pag yung 13th month pay. Nya 14 nimong ginansya diri nagpalit kag bag-ong sakyanan. Nakadeposito na sa kag another millions and billions sa imong bangko. Nya ang imong mga empleyado gahangad in taon luspad kay ignaw. May pagmupalit mo og slot. I-appeal na lang sana budget. Bebe, unsa man? Naman ganito yung programa din nga ikhak, edad ko, halad ko. Kanang naapa kay edad karong adlawa, maayo na dili. Kusga. Ang wa mo tubag hunong ang edad. Kanang naapa kay edad karon, maayo na. So, pasalamat sa Ginoo. Ihalad ang imong edad mo nang doon natay ikhak. Edad ko, halad ko. Nya asa man na nato gamiton ang inyong halad sa inyong edad. Gamiton nato ngadtos mga kabos. Simple kayo, no? Ana, kanindot mo na ingos Maria ang mga dato gipapahawa nga way dala. Ang mga kabos gitagaan og katagbawan, gibuhong sa mga maayong butang sa Ginoo. Gipukan sa ilang trono ang mga mapahitason o gituboy ang mga mapaubsanon. Kanang naa kay sakit, maayo na dili. Tubag. Kanang himsog kag lawas, maayo dili. Unsa may buhaton sa aron mabalanse, kamong mga himsog og lawas at timan na in taon ang mga masakiton. Di ba? Ayaw nagbiya-biya at timan na. Daghan kayrong mga masakiton, labi na gyud sa mga first world countries nga ang mga pamilya dili na gyud makaatiman, ipamili na lang adtos mga care homes. Lahi baya kung ang pamilya present, ang imo bang gimahal present sa imong kinabuhi. Adto lang taon sa care home, unya tawagan na lang, naglisod na isa, sige apply this one ana. Pero wag dito panahon siyang kalisod. Muna ang atong simbahan, because of God's mercy and compassion, mihatag yun ni ining sakramento sa anointing of the sick. Ngano man, ang labing ubos o labing makaluluoy nga tao sa kahimtang natong tawhanon, kana gyung mo grabe ng atong sakit. Kana bang wa na kay mahimo, din akakabangon, din akakalakaw-lakaw og tarong,
Kinahanglan lang kang iduot. No? Ganahan mo, ana? Kisay ganahan, ta sa kamot. Di nakakasimba og misa di galyo, bisan ganing maminaw ka sa TV Mas, maglisod na kag kadungog, og di na sad kahapit kakita, kay hanap na ang pananaw, kay tiwasono na kaayo. Nindot tingali, ako, wapa mo ko kasuhay, ana, hapit na tingali, kay senior naman ko. Pero, nindot kay paminahon, nga naay mo duol nimo, og magampo, og mohilog nimo. Kanindot ka paminahon. Mao na ang atong gugmas mga masakiton, labi na gid ng dangerously ill, atong ihatag pinaagi aning anointing of the sick. Ingon ana kanindot ang Ginoo, gihigugma niya ang mga kabus ug mga ubos, matud pa ni Maria. Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunobos. Way tao nga labihan gyud ka mapahitason, labihan ka isog nga inig pinal na isog lang yapon. Panagsara jud kay na mahitabo. Nga naman kay ang iyang kasing-kasing mo gani katapusan nga lipayonon. Karon mga lagsik pa man ta, ang ato mang lawas atong lipayon, atong bakba, atong mata, atong kamot, bisag unsa lay hikap-hikapon, atong tiil, ana, pero inig hapit na aning lawasa mubiya ang atong kasing-kasing, ang atong kalag, maogi mangandoy katapusang kalipay. O kung sa may kalipay ang katapusan, kana giyong Ginoo. Ang akong kalag, giuhaw kanimo, akong manunobos. Puparihar sa nani. Sige, lingay mong tupad. Na kanus aka kahilugan. Kanus aka kahilugan. Muna kamong mga kuan, kamong mga nag-atiman og masakiton, basta ang masakiton gani dangerously ill, pasabot anytime mamatay, dangerously ill, pahilogi. Pero ayaw sa pahilogi nga kanang gahingutas na. Dili na pasabot dangerously ill. Sama ng stage 4 cancer, naghigda na. Kana, pahilogi na. Pero kana sa mga tao nga nilabad ang ayaw sa hilogi, basing mo samot. Lahi ng sacrament nga anointing, lahi sa ng sacramental nga anointing. Kanang healing, kanang lana bang ipanghidhid nato, blessingan man na, nya ihidhid, dili na anointing nga sacramental na, para na sa mga tao nga gusto nga makadawat og healing physical. Pero kining sacrament nga anointing para na sa dangerously ill, kanang anytime mulit go. Nahabtay mo arin ako, padir hilingi ko kigalabad akong nako, o para ba ko'y lana dire. Siya ka na bang para masakiton ako, gusto na ka? Nako, gusto na ba ka? Pero dili na paniwasa, daghan kayo ang nahatagan ana nga sakramento, kay healing sacrament man na, kanang naangkoan, anointing, daghan kayong nagpinal nga nakabangon og nalagsik pagbalik. Pero namatay ra gyapon. Pero walang diha-diha. Dihay gahingutas na to, akong gihilugan, mag-abot ng abaga hapit inana, palahubog ka istanan, akong gihilugan. Pagkasunod si Mana, wa man ko kadungog nga gitawagan ko nga namatay. Di na agi na sa kultos ilang lugar, so galing ko na sa Daplisdan, kulapo na sa musta ba na isa? Taga-aghigayon sa Ginoo pader. Inaw sa siya dito. Pagsunod na kong hilog, patay lagi. Pero ang nindot yun, nga ang Ginoo di ay nahigugmas labing ubos, o ang labing ubos kanang masakiton. Muna, kita na ning kamot sa tadinhi, nga mahigugmas labing ubos, atong gipanghimo, panangkamot, manghatag tagbugas, sa mga hapit way ikapalit og pagkaon, nang hatag sa tag mga tabang adtos mga balay nga gubaon kaayo. Nya
ako lang mong i-update ani nga kining atong sitiyo hapit na mahurot. Mao ni atong ipanggastos mga gubaong balay. Ang atong halin 63,910, 90 ka slots na lang. Murag mahurot kini karong adlaw na or mosobra pang atong halin. Pero ang ako lang tumong nga mosobra unta ni kay murag sa among kwenta-kwenta dili man di ay ingon atong accounting diha sa ilang ako mangipakwenta ang average nga nagastos mga balay naa sa day mo abot ang gasto nga 50,000 kapin, naa say 30, naa say 20, depende ra sa damage. O nang tulaning tanaw ako patong gipakwenta, so pamalit lang yapon mo sa atong sitiyo, nya pamalit yapon mo anitong SBF DAG na natay halin 4,518 na pay 55,482 ka slots. Nya nga to sang DSAP kaning investment slot ning os-os na 16 ka slots na lang. Karon na ni kutob November 25 December 25. Nganong naaman ta ani para itabang sa labing ubos. Ngano man kamong tanan nga niapil aning ato mga proyekto dinhi pinaagis pagpamalit og slots na apil na mo sa pagpasalamat sa mahal nga Birhen Maria ngadto sa Ginoo. Diri sa atong unang pagbasa, nindot kayo ang batasan ni Ana. Nangayo siyag anak. Nakaanak siya o ginganlan niya Samuel. Unsay iyang gibuhat pagka abot nas bata sa pangidaron nga dako-dako na, iyang gihatag ngadto sa simbahan. Iyang gi-offer sa Ginoo. Human siya nangayo, iya sang gihatag ang tanan balik sa Ginoo. Si Maria mausa na iyang gibuhat. Nituman siya sa Ginoo nga giatiman niya ang iyang anak nga si Jesus, pero pag abot sa panahon nga kinahanglang ihalad si Jesus, gihalad sa ni Maria ang tanan. Mao ni ang kinabuhi sa usa ka mapaubsanon, ihatag ang tanan balik sa Ginoo. Lingi ay mong tupad sa katapusang higayon. Andam na kang ihatag ang tanan balik sa Ginoo. Lagi na ba? Lingi andam na, dili pa. Moingon ka, dili pa. Namiligro kang mayawaan. Kay mapossessive bang ka na. Ikanay mo angkon sa imong naong, ikanay mo angkon sa imong balay, ikanay mo angkon sa imong talent, ikanay mo angkon sa imong mga achievements, murag yug, ikaw gyud dagbuot. Ana, no? Ihatag yun balik sa Ginoo. All praise and glory belongs to God. Kita kinsamanta, instruments, useless without the hands of God. Manindog na ta mga instruments. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang amahan nga sa naghingapin niyang gugma o kamanggihatago na luoy sa mga kabos, pinaagi ni Maria moingon kita, amahan dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang atong Santo Papa, si Papa Francisco, o ang mga kaobispuhan sa simbahan, sama kang Maria, magpatalinghog sila sa pulong sa Dios o sa walay puas, magsangyaw niini, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga inahan, muisip kang Maria nga tinuod nga dalangpanan o tinubdan sa paglaong panahon sa mga pagsulay o pagantos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga pinaagi sa paghatag og luna kang Maria diha sa atong kinabuhi ug sa atong mga panimalay, mapalapdan nato ang atong pagpasalamat sa iyang anak, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga pinaagi sa pangama ni Maria, ang mga kabus ug ang mga dinaog-daog, mahimong gawas nun gikan sa ilang kahimtang, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan duga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan duga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, o galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan duga ang among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay makadayon na ngadto sa langitnong puloy-anan uban sa mga santos ug sa bulahang Berhen Maria diha sa ilang walay hunong nga pagdaig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan duga ang among pangamuyo. Makagagahom ug maluluyon nga Amahan, pun-a kami sa imong espiritu sa paghigugma ug pagpaubos, aron among madawat ang among mga gipangamuyo kanimo nga mapaubsanon sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makapuy-puy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo og sakripisyo, ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong panabang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaang usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto, o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini maawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang gihandom namo karon kadtong nabiktima sa mga gubat ug kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Special sa day nga namong iampo ang among igsong pari si Father Henry Visitacion. Diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamahayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas og dugo, pinaagi nining sakramento, tudloi kami nga hukman namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon ug higugmao namo ang mga butang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makausapa ato na sa drong himuon ang paghalad sa ato mga petitions ug mga gratitudes ngadto sa Ginoo pinaagi sa atong symbolic nga mga Christmas balls.
sa mga mihalad karon. Langit nong Amahan, ikaw ang tuburan sa tanang mga grasya nga among nadawat o gikinahanglan. Angay gayod nga kami magpasalamat kanimo kanunay. Bendisyon ni kining tanan nga mihalad sa ilang mga pasalamat ug hatagi sila sa kalipay o katagbawan sa kinabuhi. Dawata og panalangini usab ang tanan nga mga petitions nga gipangamuyo kanimo, hinaot nga madawat nila kini alang sa kaayuhan sa ilang kaugalingon o kalambuan sa tibuok simbahan. Amo kining gipangayo diha sa Pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Atong hatagag masipang pakpak ang mihalad karon sa ilang gratitude and petitions. Ato sang panalanginan ang mihalad sa ilang ikhak, ang tagadinhi o ang mga online nga mga maghahalad sa ikhak. Labing gamhanan o mahigugmaong Amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan aron moambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon o mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad o kinabuhi. Pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa niining tuig 2023 dinhi sa parokya. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayod sa kalipay, kalinaw, maing panglawas, panalipod, batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton, karon o sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Birhen sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. laing pakpak sa ato mga ikhak offerers. So, ato gyapong ipahibalo nga ang atong Paris pista dinhi pagahimuo na matag ikaduhang Sabado sa Paskos Pagkabanhaw or Easter. So karong 2024 ang atong pista Abril 13 Sabado, ikaduhaning Sabado sa Paskos Pagkabanhaw. April 13 2024 nya magsugod tas atong nobinaryo Abril 4 nya naasad tay pang-konfirma inig ka Abril 6 adlawng Sabado. Advance lang na nga notice para sa mga gustong magpa-konfirma. Nya compulsory ang attendance sa mga chapel leaders, president, vice president, secretary ug treasurer sa atong Chapel Federation
monthly meetings kada first Sunday of the month. Sugod karong month of January 2024. Nyag dili mo makatunga, wagi representative sa kapilya, tulo kasunod-sunod nga buwan, makatilaw na mo og sanksyon. Ngano man, kamong mga leaders, kamo mo'y representative sa inyong mga kauban diha sa inyong sityo. Siguro agyod nga inyong matranslate unsay communication gikan sa parokya ngadto mga katawhan diha sa inyong kapilya. Muna mo tambong gyud sa monthly meetings. Ang ato sang misa sa Pitsa 24, adlawng Domingo, alas 9 sa buntag, para sa Domingo na nga misa, alas 9 sa buntag, alas 11 o alas 3. Ang alas 5 sa hapon sa Pitsa 24, atong gi-cancel kay aron magpreparar na ta sa pagka-vigil mass ini kagabi. Mausay buhato nato kay naigo mangyapog Sunday ang December 31, ang alas 5 sa hapon nga misa dili na sad nato himuon kay magpreparar na pud ta sa vigil mass ini kagabi. Salamat ninyong tanan nga mialagad karon. Usas mga nindot nga gasa mao ang divine honor. Diyos nun nga dungog. Unya, mahitabo ra ni sa mga taong mapaubsanon sama ni Maria. Salamat sa mga mialagad nato karon nining atong misa. Ang ato dihang tagagawas, ang ato dinhi sa sulod. Labi na gyud ang atong lectors, salmista, mga Eucharistic lay ministers, ang atong choir, ang LL community niya o uban pang mga ministries. Labi na gyud sa mihalad sa ilang formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Captain Victor o Mrs. Cristina Comendador and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Padayon tang mamalit sa atong slots, labi na gyud sa para sa atong kumbento, kaning SBF daghan patag balanse, napay 55,482 ka slots. Tag 500 pesos per slot ni siya. Niya, ako lang hangyo ninyo, mopalitag usa ka slot, labing minus, hangtod inig-abot sa New Year. Di ba? Mura naman mugluya kayong. Ang ato sang sitiyo para atong ipanghimog padayon sa pag-ayos mga balay nga gubaon, naanalang tay 90 ka slots, tag 100 pesos per slot. For sure, mahurot na ang 64,000 ka slots nga atong gipamaligya. Pero sige lang gyapon tagpalit hangtod December 25. Ato lang yan ning isultig pilay atong sobra. Kay kwintahon pa nato ang ayuhonon pang balay o ang ato sang sobra nga kaning kwarta para niining maong sitiyo, Christ Transforming Union. Salamat gyud kay ninyo. Hurot gyud no. Unya ang ato sang disap para sa ato dihang project sa pagpalit anang yuta o pagtukod sa Columbare, ang atong mga investments slots 16 ka slots na lang. Ug inyo ning tiwason, pledge na mo on or before December 25. Ika December 25, dili na ta mudawat, December 26, dili na ta mudawat og mga pledges up to December 25. So kamong nagplano, pledge na mo aron maka-investan mo 500,000 pesos per slot na atay ihatag na 25% interest per annum sa inyong investment. Atong hatagag masipang pakpak ang tanan nga ni-invest niini. Salamat kayo. Manindog na tang tanan.
Ang Ginoo maanaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa uban sa mahal nga Birhen Maria, atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Masipang pakpak sa Ginoo ug sa mahal nga Birhen Maria. Praise the Lord. Salamat.